Karon kaning nga gihimo sa murag di naman noon katuhuan sa una murag dituo ko ani. Kaning kinawatay sa malita murag tinuod eh. Mao ba? Daghan kayo kay naa man sa General Appropriations Act or katong GAA. Katong budget sa 2025 nga perting kinawatay nilang Saldico og ni Martin Tambaloso Romualdez diin ang vice chairman ato si Peter Calderon. Billion, aduay billion, billion. Naloko na. Pero atong higayon nga siging kinawatay perting hiluma si Tambaloslos. Mao ba? Abot ang panahon nga nitingog si Saldico, nag-ingog mo uli, nadakpan, mo uli. Si Tambaloslos Martin Romualdez nitingog. Ang nagpabiling amang si Peter Calderon. Naloko na. Mga kongresista at resibo nagpabiling amang wag yun sila hilom kayo. Apil na Ria Golias nga hingan lang ni flood control queen. Pero sa agot tanaw lang murag tuo ko ato nga tinuod ang kinawatay tinuod. Di man may tamo. Jinggoy presom gani. Buong rebelya preso na. Og mayon ka nga kaning gihimong Mike Defensor. Perting ninduta ni ang gihimo kay naghimo sa iyang kaugalingong Senate Blue Ribbon Committee hearing dito sa EDSA. Hindi man sa senador patay kinintawhana pastang pagka dirtihag agi ni dito sa kauluhan sa tinuod lang. Kung akong balikon ha, sa panahon atong John Losada katong NBNCT deal, hangas John Losada hinoon hantod karon mo na preso. Mao ba? Mao ni nagduwa tanan perting pagkadirtihan ning agi. Montol po. Igsuon aning Rapi Toplok o ni Erwin Toplok. Parihan eh. Tanawar ko na sus. Patangin-ngigan ng mga duwa dito sa Manila. Ano nila? Lubag-lubagong ka man yun. Sulngon pa ka o di ka manghatag. Mao ba? Kinoon ninyo? Kaya silang pagsuuna patingin pagangiluhan. Now, kagapon, ningon tong bagong upat ka buok nga naghatod sila. Natoy a certain di Guzman apelyido. Ningon to sila nga. Giyat na po na mo si Escudero. Giyat na mo si Aaron Cunita. Matay. Giyat na mo si Erwin Garcia. Mao ba? Para maglayo na kay Tinoo ni Jor. Dili naman to, di man to hearing press con ra to. Pero problema karon og mag-hearing ang Senate Blue Ribbon pinanguluhan ni Erwin Toplok. Pananglitan lang. Mutunga ba kani sila ngadto? Nga si Erwin Tolpo ilamang giapil ni kanawat sa nagbalita. Isugo ming Saldico. Di ba ka sa Sharon Cunita na apil? Arnold Clavio, si Igan. Tagaan ko nung ka na si Bana. Ngayon, Jimmy, amo sa nang klaro na kay murag tanan ra ba na mo diri. Kaya mo walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan, serbisyong patuo lamang. Kalimang kagiran, serbisyong patuo. At tayo na adik sinima na. Kani og may tamo ni aron gabi sa katawanan na binuang mo na di na tinuod. Ingos man tolpo sa maintag man tinuod. Agbayran tinuod. Naloko. Pero Mark Santiago mo moy nagsigtan aw ni mo nga bot-bot ni mo. Monik kaning mga pasangil hangtod pa nis 2028 og di na mopahawa ng bangag diha. Pananglitan mopahawas bangag si Sara Mupuli na samot na hinoon ni giahat na. Kini Sara posible man eh. Og ingno na to nga kaning 16 ka mga senador mo botar pabor nga ma-impeach si Sara di na ni kadagan sa 2028. Asa may padong ang mga DDS? Asa padong siya sa Mike Defensor? Ang grabe ang pagkaluura hinoon ng nasura. Grabe yun. Ang nag-ilog sa kawatonon nga wanay soon ng puntel, matod pa, ako mo sigig leader. De Alan Cayetano, dangop Korte Suprema, wag agwanta. Di apay, balik, kanis Byron, o niya taon kay Hime, kaya ni. Iwason sa nako ng Senado. Pas kang pagkaluura, yun, grabe. Di apay pinglakson, sige pong dipinsa sa mga Marcos. Iwasan na tong Itbulaga na sigig dipinsa. Ang importante kay balaod noon, nga angay ipapasar kaning anti-dynasty bill,
Hangtod karon i-appeal ko nun amo tong badaban usa ka adlaw duha ang mga special session tingali himuon ma-appeal ba kani mapapasar ba kani Senado ang giingong anti-dynasty bill aron mawagtang na ning mga politikong mga tulisan. ba? Grabiha. Ako makaingong unsa naman tao ni sila. Unsa man inyong ilugan, dapat ganahan gyud mong sigihan mong saway. Ngilaran ta. Nagaba lang. Mao din siya karon. Okay. Mayor sa Kiangan, Governor Ipugos, Ipugaw. Ipugaw din ito, tinaw, sakto. Na-interview na ito ni, o sa tuwiga? Tanaw ka, Boss Glenn? Ipugaw mo siya, Ipugaw. Sa Ipugaw, sa ito pa, ang mga tao din sa Ipugaw mo na Ipugos. Ipugos, parang Cebuano ko, Cebuanos, ang mga Ipugaw, Ipugos. Mao ba? Matod ba, Boss Ronald, siya murag panglawgaw na lang ni ning impeachment sa ang mga 18 ka mga kargador maita ang mga preso ng tanan kawatan ay mo gito tay gustos mga Pilipino pag preso ni mo tabuna na magtabas ginawa limang kaniadto Jesus Conero wa mapel kay dito pas lang grupo kay tanong pag ingon Jesus Conero nga motambo ang posisyon ay nakakuha na majority so nag-session sila atong June 3 pag-abot sa panahon nga na Blue Ribbon Committee di ay si Mike Defensor ay naanhatdan po na mo si Escudero ay. Muto pagka mga tao na ilang mga parting grabiha kabut-buto ng mga tawanan. Muto pagka mo ani. Wala naman ilami yung tao na ilang sigig pasangin. Karong lawa holiday. Upon ra way labot ang ubang lugar. Ha? Ba? Upon ra ang holiday karon kay ika-65 katuig human mahimugso ang upon isip Dakbayan, Lapu-Lapu City na. Pero hangtod karon ang kongresista diyang si Ahong Chan, wag yung kay bawag unsa apelyido sa unsa apelyidong Lapu-Lapu. Resign na dahil si Cayetano as Senate President. Natural lang. Wala naman siya lami ron. Tumatik naman siyang hinungdan. Basta paita. Wala na hinungdan. Karon siguro ng buntag siguro sa'yo. Or karon ng alas 8 ni paibaw si Alan Cayetano nga resign na sa iyang pagka-Senate President. Resign mo. Kani ko lang graceful exit lang na iya. Di na maging siya Senate President karon. Karon na nagsugod sa special session. Wala na hinungdan. Loko na. Dili na siya Senate President. Sa tinood. Lawgaw lang ni sa Alan. Cayetano matay sa muka. Siya gyud tanan. Si Loren Legarda, masabda na ginato. Kaya iyang anak, si Lian Libeste, Congressman Leandro Libeste, perting kontrahas mga rektor ito sa Batangas. Kaya perte ko ng kurapa. Grabe ko, no? Mo hinungdan nga. Mao ba? Mo hinungdan nga, dili makasakay si Loren sa grupo sa Bangag, tungod kay patig yung pagkangilaran ng pagkangilaran ng ipag-expose sa iyang anak ko si Leandro Mendoza Libeste ang bukogan ng grabing korupsyon kanimang yung giingon nga dinastiya pastang grabiya Loko na. Arikas Bohol tanawan Bohol tuol kaya na itong kuhan ang gobernador dito si Governor Aristio Mintano ang iyang asawa po kay mga batanon pa man sila mga tingog apay apo. Ang iyang asawa maapoy kongresista. Mao ba? Sa Negros Oriental ang kongresista dito sa 2nd District sa Garbaria. Amahan atong gobernador nga si Chaco sa Garbaria nga niingon og nato okay ra ba BBM dunga ta BBM matay ninga man usab-usab. Puro kani sila mga anak, igsuon, amahan, pastanggil araw. Kani yung tamoy. Agay, wag tangon karong mga panahon na tungod aning pirting kinawatay, tanawa. Aray po ko, kantang balustos Martin Romualdez. Si Martin Romualdez, kanhi speaker sa Boss Bible Oranan, iyang igagaw ang presidente, first degree gina, si Marcos. Si Martin Romualdez, ang iyang asawa pod,
kongresista ubo sa party list nga tungog. Dili tungog tingog party list. Unya og ang iyang anak kay nomini man po sa ilang party list kay siya na diri lang tato sa ikaunom. Dili. Nidaog iyang anak as party list pod ay. Mao ba? Ang iyang bayaw katong asawa bitaw ni Kwan. Wa naman ni si Teresa Saavedra. Kalatrava. Kay giingon mo to mo itig cobra sa mga SOP dito di PWH. Tuwa naman din sa Amerika. Ingon tong iyang kaubang abogado. Sa wa may upab karon Office of the Presidential Assistance for the Visayas. Wa man pulihi. Tuwa sa Amerika. Ang asawa to igsuon sa asawa ni Martin Romualdez kung resista po ta to. Ba? Kain man mo na yun na balik. Unya, sa kang Marcos po nga habig, ang iyang anak, si Andoy, kongresista. Iyang igsuon si Aimee, bisag kontra sila, kongresista. Mo na resulta nga, murag wa na sila hantod karon wa man tigaig pabor ni Aimee, perting isuga kontra sa iyang igsuong presidente. Puros na lang yun, sila na lang yun nagdumaan ng nasura. Tanawa, di apay usa. Kanas Cayetano, si Lino Cayetano, karon bagong natundo nga, murag presidente sa PTV, kanang gobernong telebisyon. Mayor na kani atos tagig, I don't know, kinsay mayor karon dito. Kay si Lino Cayetano, igsuon ni Alan Peter Cayetano, o niya, ang iyang igsuon si Pia, maupod ang senadora. Ang iyang asawa maupoy si Lani Cayetano murag mo'y mayor sa tagig karon. Di ko kalito katay mapagaw ko. Si Alan gusto gyud unta nga mosingit og pirma sa payrolls pero may resign man maunang singit president na lang siya. Okay, Attorney Wax. Good morning, Attorney Wax. Mugoy yan. Mone, karang napuros na lang yun. Dinastiya. Karang puro pamilya na lang yun. Murag mo na lang yun makamao. Matay na disgrasya. Kung nidaog tong anak Gwen, katong usa, si Carissa, sa party list po, matay. Hurot-hurot sila. Ang nabili ron, ang iyang umagad, si Dio Prasco, iyang anak, butahin na to ron. Presidential Assistant for Tago-Tago Affairs, matingal ito. Unya, ang tanan nga mga politiko nga nagdaog mga pamilya sa politika moog pasangin lang pirtis ang kurapa. Tanawa ng Kot-Kot Rivers Lilo ano. Ilan-ilaro na Dio Prasco na doon dito sa Kuwan. Doon dito sa Europe, aron ang iyang mga mayor mo pilit niya hantoron wa magin mamali. Dadon lang puros gyud Aricos Kuan, di apay laing hangol ay Peter Calderon. Piti sa yung hangula. Lalimang kag paghorot siyam katuig niya pagka-kongresista, iya na pong asawa mo ipuli. Unya nakadungog kung mabalik na po kuno siya kay wa pa mahuman ang iyang taha sa kongreso. Sagpiya. Pablo Jan Garcia, iyang asawa na po doon. Pero wa pa mahurot yung termino. Pero iyang asawa na po doon, karon wa magyapon. Wa pa man matagbaw sila. Kinsa pa may dire. Kareng Cute Delmar, ang amahan ani mo, ipulihan po. Mike Rama, otro po. Kay iyang anak, ipadagang konsehal siya, may gani, kay hapit ka daog. Yawa! Pawa! Iyang pagumangkon, kongresista, hilong pa sa squatros kadlawon sa flood control. Yawa! Pawa! Gulyas. Gulyas. Nagpitiayon yun, Rhea o si Samsam, pareho, may gani, ilang anak, wapa. Yawa! Pawa! Unya, kinsa pa man, daghan pa kayo. Ang kining mga nagpuli-puli lang yun, og di mahurot ang termino sa usa ka politiko, ilang pariente o ilang kapamilya, ini kataon-taon, ini kahuman, mupuli na pod ang laing sakop pamilya. Di na mag-ihatag og isuon. Ato yung asawa, dalawa. Pirting pagkaluura yung tanaw ng mga pastan. Oh ba? Kaya ginutang nindot kay agi. Ay, sus, gabiha. Di rin man daw yung mga uwano. Adto ka dito sa upon, karon holiday. Tuwa dito ang may bibiko.
Kaniadto si Ahong may mayor, gipulihan po siyang asawa nga si May Bibiko. Nahimong kongresista sa Ahong, kaya nagbaylo sila, ang iyang anak si Daday, gihimong kapitan sa barangay, unya, eventually nahimong kunsihal as ex-officio member sa council kay ABC President po. Naloko na. Wapay siguro ang ilang usang anak, padagano na po ng iske. Sumuni may tabo. Kung ang ilang mga pamilya, wala lang ang panginibuhin na arigyo ka politika mo ni kang Ahong. O niya, si Ahong kay pati naman naghanag kontra niya. Pirti naman kusugang mo file og kaso. Kung sa magkikasangkuan, kung magpabilin ang dinastiya, pamilyang, kanamang pamilyas politika pastang pagka. Haskang bati ang paminahon. Tinood lang ha. Kung ato kas, di ay, mga kahitano landaan, Villar, nawa ang inahan, pulihag duha kabuk anak. Tang paita. Napuros na lang ni, kanamang hinanggaw ng mga politikos Pilipinas.